Dakong kasaulugan ang piyesta sa pagpasidungog sa Santa Cruz. Giusa kita karon sa gugma sa tuang Ginoo nining kasaulugan aron pagpasalamat ug pagdayeg kaniya. Ang Feast of the Exaltation of the Holy Cross gikan pa sa panahon ni Constantine, Emperor Constantine sa Roman Empire, mga 300 or 320 AD. Ay ang iyang inahan si Queen or si Helena, no, nakabaton o kining dakong paghigugma sa ato ang Ginoo, mao iyahang gipapangita ang cross ni Jesus katong gilansangan sa bililhon nga lawas ni Kristo. O matod sa sugilanon, nahikaplagan kini dayon ikaduha usab nga ni rason na ning kasaulugan, nagpabuhat ang emperador o simbahan didto gayud sa asa gilansang si Kristo atong manunubos. So ang pagdawat sa mga Romanhon sa simbolo sa kaluwasan mao ang sinugdan niining kasaulugan. Pero kung atong tan-awon tungod kini sa madaugon, no, nga pagdawat ni Kristo sa iyahang kamatayon diha sa krus. Nganong nagmadaugon man nga bisan og kining krus imahe man kini sa una sa pagkawalay nahot o mga ngilngig kaayo nga paagi sa pagkamatay. Tungod kay gidawat ni Kristo ang kamatayon pinaagi sa krus, ang walay bili nga krus gihatagan og dakong bili sa atong Ginoo. Sama kanato tungod sa ato ang pagkamakasasala, no, we are very down, Wa ipasigarbo, pero ang atong Ginoo may bakwi kanato, yaha kitang gipataas sa ato ang pagkamakasasala, sa ato ang mga gawi o mga binuhatan nga nakapasakit sa Ginoo, kini iyahang gihimo aron kita mahawas ni anang kalaglagan o kaubos. Ang krus ana-ana sa sugilanon sa daang kasabutan. The prefiguration of the cross happened when the Israelites were freed from the slavery from Egypt. Sa unang pagbasa, gisaysay nga ang mga Israelita nga sigig bagulbol sa Ginoo, naghimo og kalapasan sa Ginoo, nga mismo na gani, no, ang Ginoo may nagluwas nila gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Nakita na dungog nato sa basahon nga nagbagulbol sila, kunya adunay mga bitin, no, gipadala ang Ginoo o gipang pahit sila og nangamatay. Ug tungod ni ana nanghangyo sila kang Moises nga magampo sa Ginoo aron tabangan sila ug unsa may giingon sa Ginoo. Magbuhat ka og bitin nga tumbaga, ibutang nimo og tukon ug imong iisa
aron ang kinsa tong napaakan sa bitin ug makakita mutan-aw niini dili mamatay, nakabaton og kinabuhi bisin sa hulga sa paak sa bitin. Mao man pod ang gidawat ni Kristo diha sa kahoy, unya giisa siya diha sa krus, ug kitang tanan nga nagtuo sa pagpasakit sa atong Ginoo makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Ang krus, mga igsuon, simbolo sa sakripisyo sa atong Ginoo ug simbolo sa gugma sa Ginoo. Duha ka dimension, ang vertical dimension, no? Nagpasabot sa gugma sa Ginoo gikan sa langit mianhi sa yuta. Nakig-uban kanato bisan kita dili takos tungod sa atong mga sala, apan ang Dios nagpakatawo mipuyo sama kanato aron kita mahawas diha sa kadautan o sa kasalanan. Sakripisyo, the horizontal side or side of the cross, ang pagdawat sa tuang Ginoo sa sakripisyo diha sa krus, mao man pod ang ang hagit sa Ginoo kanato nga sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, no, equal ta naatay mahiaguman nga mga pagsakripisyo. Ang tawag, ang hagit sa ato ang Ginoo nga ato kining pagadawaton ug ato kining pagapasanon. Dili nato biyaan, dili ta mulikay og mga sakripisyo, kay nasayod kita nga ang sakripisyo, ang pagsakripisyo nga puno sa gugma makadala nato ni anang kaluwasan. Ang ato ang Ginoong Hesukristo, mga igsuon, nga ato ang gitutukan, ato ang kanunayng gilantaw tungod sa iyahang dakong gugma kanato, midupah siya sa krus, giisa siya og hangtod karon sa ato ang kinabuhi nga magtotoo nga bisin og puno sa mga kalisod kita nakapadayon uban sa grasya sa Ginoo. Mobitaw ng ang practical nga sign sa cross is plus, no? Plus. Pamalandong nako nga tanan gidugang sa Ginoo kanato sa ato ang kinabuhi nga wala yamo, sa atong kinabuhi nga kita makasasala, gihatagan, gidugangan, no? Gipun-an sa ato ang Ginoong Hesukristo. Gipun-an taniya gugma, gipuno taniya sa gugma o kaluwasan. Ang gugma sa Ginoo, mga igsuon, ania sa simbolo o diya sa pagdawat ni Kristo sa krus. Kita giauhag sa uban sa ato ang Ginoo padulong dadto sa iyahang sa kamatayon niya sa krus, ug kini atong puy-an sa ato ang kinabuhi aron kita maantigo mupas-an sa ato ang mga krus, ug kini ato ang pangayoon nato ang kusog grasya sa Ginoo. Amen. Palihog.